Shoutout sa ABS-CBN. Usa ka tinuod ang chismes nga March na lang mo kutob. Pwede dyan na. Yes, tinuod nga na-stress ko sa inyong mga teleserye. Pero it means nga nagsubay gud ko tagagabi eh. Si Gabo, si Cardo ug si Chico. Sila pa ganito lo ang na-shoutout sa vlog nako. Ay kung ingda nga mobalhin na lang sad ko sa kapuso. Unas tanan. Si Jessica ra akong nailhan. No offense mga taga-GMA. Kay kung wa na choice, kamo akong ipuli. Pero paluhong lang ABSB ay sa taon ni ninyo biyae. Shoutout kay Gabo. Shoutout kay Cardo. Shoutout kay Chief. Saan naman lang ang probinsyano? Diba na preso man to ang lolo Dilfe ni Cardo? Nagipangita pa niya kinsay ni trader siyang lolo? May tag makita na nimo ang call cards mintras wa pa'y Marso. Anyways, unsa gani kaatbang sa make it with you? Magsugod na lang po siguro ko og tan-awa to no para di na ko mabag-uhan kung mawa na jud mo. Unya ang mga TV Plus, di na po to magamit nila. Balik na lang po og gamit ang mga karaan nga antina. Basta ra ba gyud in town karata? Na diri sa mong balay, ABS-CBN ra ba jud in town? Channel nga makuha. Isag GMA og TV5, di jud makita. O promise tinuod wa ko namutbot. Pobre ra in town mi pero naning kamot. Char. Di mi ka-afford cable o pa wifi. Pero kung inyong tan-awon permi ang mga vlog na ko sa YouTube, basin day sa future mo hiyahay. Walay sayop sa mga ndoy. Syempre di sad lalim permi lang ta purdoy. Maong di lang unta mawala ang ABS-CBN. Ay akong balikon. Mura na nga channel makuha sa mong TV way lain. Uy, anong matanga na kadara, uy? Naguol manggod ko para ni Gabo. Ano man? Wala pa manggod na hilo na ang iyang kalag para ni Billy. Kato din lang sa make it video nga salida, day. Patay na day si Gabo, ira. Kasi bako kadiha dahil iyan ang kasing-kasing ang patay. Patay na patay kay Billy. Ama ubaday niya, sige tanga-tanga na madara, day. Ang ako lang unta ba nga magbalik na sila mintras wa by Marso. Dagasig na na, day, ilang pag-shutdown para di na ka magsigtan og TV. Debi na maayo sa bata, day. Kasi nagbag-exam mo, Gabo na lang po imong itubag. Excuse me, kamaayon ako sa klase. You can ask my teacher though. Da laban sa English ni ante. Pero sakto sad ka, ma'am. May pa mag-move on na lang ko daan. Ay kung ma-shutdown ng ABS-CBN, di na kayo ko masakitan. Ako na lang sana amina. Magtuon na lang ko tagagabi para akong grado di pud maapektuhan. Kana ilaban yung karapatan, day. Ispira jud ko nimo, day. Proud di ko nimo, day, kay na jud kay baruganan. Sugod ng probinsyano. Ay hala, tanaw sa ko ha. Naadya day baruganan, kini barog naman. Proud di ko nimo, day, kay na jud kay baruganan.